Guys, magutan ta karon og utan Bisaya. Kay dami ron ikaw og utan Bisaya kay nag-ulan-ulan. Ni karon ang atong ulagbati. Luto pod karon og mais. Apo ko'y bulad. Lami kay nila itong panihapon. Kaning agpata ng alugbati. Amot kay ang utan ani guys pag naay alugbati. Bago dyan yung kinuha, kinakoy garden sa kilid sa balay. Anang presko dyan siya. Charang, charang. Ito kamunggay guys. Ito kamunggay guys. Oh, bisko sa siya. Ay, ito na kuha ko sa likod. Kaling tinanom. Lami dyan ko sa presko. Mana ni siya giugasan. Ilagay si pasinguan. Pasinguan ha. Kaon ka karong gulay ha. Utan. Kaon na. Apo ko'y bulad. Ha? Dami jud ang utan Bisaya kay 1. Kain jud kay ang panahon. Parisan dayon ning mais. Kapit na maluto akong kanon guys. Kanon nga mais.
Maritso ko 1 kilo. Nina. Ano siya guys, nalata na ang ato ang kuan guys. Labasa, okra, gabi, talong. Ano iluno lang atong tugbati. Ano atong piniritong isda. Kaning tiplahan. Sin. Ipusa na ito ba? Ibuta nga dito. Bukalon ka diyot. Nalunod ang kamunggay. Walang hatag sa ring school eh. Butang natin, butang. Butang ko di Gwyn. Hey, luto na siya guys. Luto na tumutan Bisaya. Medyo rin kaon ng kelikulan. Ako nagduwi nga ni. Wala yung haunon. Sunod na to ang buwad. Yung mantika, ginamit rin siya. Kaya tungutan guys, oh, at ano yung sukara. Mga unan ni. Mga unata, tanan. Ikay, paari notebook dito sa misa. Ang bulat guys, oh, gamay. Gamay lang akong bulat kay mahal kayong bulat dito. Hindi ko mag-iagian karon. 4 ka buok, 20 pesos. Grabe, mahal. May kayo ng paliton. Guys, magtukad na tutani kung mais.
Listen. Kuha ko ito. Kuha ko ito. Kuha ko ito. Yung bulag. Dito tapos ko na yung bulag. Oh. Ali-ali nga luto kay gagmay man. Ala, bungkag. Away ang bulag. Charing, ang bulag. Hello guys, mga unta. Mga anta ninyo guys, o utan Bisaya guys. O bulad. O ni among sukan karon. Ako rin hugis guys. Ano ko pray? Mga anta ninyo guys. Utan Bisaya. Dili na dong. Kinamot yung kuron. Kinamot eh, manamami pa hunaw. Oh, Bisaya lang karon. Eh, Bisaya matang dako. Mga Bisaya. Mayong gabi itanan. Ulan. Ulan ba? Sarap siya guys. Nagkangyan ako. Puting basa ito guys. Chit. What I mean? Utan. Buwan niya mais. Kami na rin kayo kaon. Dami jud kayong kaon nato ani. Nicole, Coles, dali na mga unata.
lang kami. Hmm. Welcome to the channel. Welcome to the Guys, welcome to my vlog. channel. Hi guys, welcome to my vlog. Nabusog jud ang person. Iya, kung sa siya katol. Kaon jud bulad si Lucy. Utang. Kakautang sa baon mo ka. Okay na? Diba yun? Sabi guys. No. Mana eh?